grabe naman ang bulingan ng insuhang tubig. Mailhan ra ba jud? Ingna la, hay, ina. Ingna dayon. Hi guys, welcome to my vlog. Hi, welcome to vlog. Welcome to vlog. Ay, ano sabi? Dili. Adon. Ako sanjut mo. Ayaw ko bunso. Ito pa, hubag di ba? Ano sabo? Ano ko Sirina nga bayot, naday sirina nga bayot. Sirinang bayot. Oh, sige kuno. Sirina nga bayot. Sirina nga bayot, ha? Ay,